Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag, mga kapaglaom, JJ, Nete, Rumaget, Diboy, Yanyan, o Klingkling, o ilang mga anak sa atong mga star senders o supporters, ang Dios, magapanalangin kaninyong tanan. Ang atong tema karong Mayo 5, giulohan kini og Faith and Secret Prayer. Pagtuo o sikreto nga pag-ampo. Ang atong teksto makita sa Salmo 55:17. Evening and morning and at noon I will pray and cry aloud and he shall hear my voice. Kahaponon o kabuntagon o sa kaudtuhon ako mag-aagulo o mabati niya ang akong tingog. Ang tinuod nga pagtuo nagahupot og nagaangkon sa gisaad nga panalangin sa wala pa kini nato natuman og nabati. Kinahanglan atong ipasaka ang atong hangyo nga may pagtuo sa Dios og tugutan ang atong pagtuo nga mukupot sa gisaad nga panalangin og angkonon kini nga ato. Bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo, tuuhi nga inyo na kini nga nadawat og kamo magadawat na niini. Mark 11:24.
ang pagtuo nga atong nadawat, ang panalangin, bisan sa wala pa kini nato madawat og sa dihang ang gisaad nga panalangin na dawat og mapahimusla na ang pagtuo mahanaw sa kalit. Mao kini ang pagtuo nga hubo. Daghan usab ang nagahuna-huna nga aduna sila'y dakong pagtuo kung ilang mabati pag-ayo ang balaang espiritu o nga sila dili makadawat o pagtuo gawas kung ilang mabati ang gahom sa espiritu kanay makalibog nga pagtuo kauban sa panalangin nga nagakikan sa pagtuo. Ang tukmang panahon nga atong ipakita ang pagtuo mao ang panahon nga atong ginabati nga nakulangan kita sa espiritu. Sa dihang ang mabagang panganod sa kangit-ngit murag nagalutaw sa hunahuna nan mao kada ang panahon nga tugutan ang pagtuo sa pagtusok sa kangit-ngit ug bungkagon ang mga panganod. Ang tinud-anay nga pagtuo nagasandig sa mga saad nga anaa sa pulong sa Dios. Ug kadto lamang nga nagatuman sa pulong maoy makaangpon sa iyang mahimayaong saad. Kinahanglan mag-ampo kita sa makadaghan sa tago. Si Kristo ang paras, vine, kita ang mga sanga. O kung kita buot nga mutubog mulambo, kinahanglan mapinadayunon kita nga mukuha sa sustansya gikan sa buhi nga paras. Kay kung mahamulag kita gikan sa paras, kita walay kusog. Si Mrs. White, taga-Kanayon, akong gipangutana ang manulunda. Nganong wala na'y pagtuo o gahom ang Israel? Siya motubag, sayo ra kaayo sila nga may buhi sa bukton sa Ginoo. Ipedayon ang inyong mga panghangyo dito sa trono o kupti pinaagi sa ligon nga pagtuo. Ang mga saad sigurado, pagtuo nga inyong madawat ang mga butang nga inyong ginapangayo o kini inyong maangkon. Akong nakita, matod pa ni Ellen White, nga iyang inyong giduha-duhaan ang siguro nga mga saad o gisamaran ang manluluwas pinaagi sa atong walay kawalay pagtuo o magiyahan paunta sa kaaway ang mga nawad-an o paglaom sa pagkuha sa ilang pagtutok kang Hesus o magatanaw sa ilang kaugalingon o mupuyo sa ilang dili pagkatakos inay nga mupuyo sa katakos ni Kristo sa iyang gugma, iyang katakos og kaluoy, iyang kuhaon ang ilang taming sa pagtuo o magalampo sa iyang katuyuan nga sila nga nawad-an o paglaom abli sa mga tentasyon sa yawa. Ang mga mahuyang kinahanglan nga mututok kang Hesus o magatuo kaniya o kanang higayon na ilang gibansay ang ilang pagtuo. Early Writings, pages 72-73. Kapag laom, ang tinud-anay nga pagtuo mao kadtong nagakupot ug nagaangkon sa saad nga panalangin sa Dios sa wala pa kini nato nakita ug nabati. Ang Dios nagasaad nga bisan unsay atong pangayoon pinaagi sa pag-ampo mutuo dayon kita nga ato kining madawat. Ang pag-ampo sa sekreto maoy kinahanglan nato kanunay. Paagi nining klase sa pag-ampo kita mulambo ug mutubo sa atong pagduo diha sa atong Dios. Ang kanunay kita magasalig uban sa pagtuo sa iyang mga kusgang bukton sa pagpahilayo kanato sa atong mga kaway. Sangpita siya karon ug tuohi nga imong madawat ang imong ginapangayo. Magaampo kita. Ginoo, salamat sa imong sad nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo. Kuha Ginoo ang among mga pagduwa-duha ug kupti kami Ginoo sa imong mga kamot aron dili mahimulag ang among pagtutok kanimo ug dili pagadaldalon sa among kaway. Kini among ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen.